Subsub na ang pagpangandam sa Talisay City LGU sa umaabot nga bagyong Wilma. Ano ang report ni Fe Marie Dumabo? Sugod pa kagahapon ni paygay na og pagpamutol sa mga kahoy ingon man sa mga nagyungyong nga sanga sa barangay Haklupan, Lawaan 1 ug Lawaan 2 sa Dakbayan sa Talisay. Kini aron kalikayan nga matumbak kini kung kusog ang hangin ug uwan nga dalaon niya sa bagyong Wilma. Gilimpyuhan usab ang mga waterways sa Dakbayan sa mga basura ug lapok. Tumong niini nga malikayan ang pagbaha kung masinati ang kusog nga uwan. Subsub-usab ang monitoring sa lokal nga kagamhanan sa coastal areas ingon man sa mga kasapaan. Matod sa chairman sa Committee on Disaster Resilience nga si Konsehal Danny Caballero, nga gawas sa monitoring gipahimangnuan na usab sa mga sakop sa city disaster, barangay opisyal ang mga nanimuyo daplin sa dagat ug sapa nga magmatngon. Naka-heightened alert na ang Talisay City Police ug ang Talisay CDRRMO. Si Mayor kanunay gyud siyang nagtan-aw sa kanibitang posibleng pag-abot sa epekto sa bagyo. Kunya mahangyo ko sa itong mga kaigsunan sad nga di lang gyud sila magpalabi og kanibitang kumpiyansa karong panahon na kay na-experience sabi nato ang bagyong Tino. So hinaut-unta nga kato learn from experience nito. Gawas sa Talisay City, lakip sa nangandam sa posibleng epekto sa bagyong Wilma ang silingang lungsod sa Minglanilla. Nang limpyo na usab sa ilang mga kasapaan ug gimonitor ang level sa tubig. Sama sa Talisay City, namutulosab sila sa mga kahoy ilabi na kadtong gipadangat sa mga residente nga posibleng hinungdan sa disgrasya. Gipasalig sa Minglanilla Police nga pahugtan usab nila ang ilang seguridad sa lungsod. Napakita naman nato sa previous na mga typhoons how proactive the local government unit of Minglanilla is in terms of disaster risk management. Thankful for the very proactive mayor that we have, because naatay mga pre-disaster management, like ang paglimpyo sa mga kanal. Uban ni Godfrey Relien, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.